Mga binati o minahal kong matalnon. Okay, today is Monday niya adi ata karon kung diin gihimo ang hinatag ni Congressman nga matalom gym nga dako ba kanang gymnasium. Okay, mao ni hinatag ni Congressman guys katong dapit sa Biok mao to hinatag ni gobernador. Kani hinatag ni sa ato ang buotan nga Congressman si Carl Curry o inubanan sa pagpaningkamot sa atong Mayor Eric S. Pajolio o mga konsehales. Okay, mo ato ta kundi gihimo pa ni ongoing pa ni unya butangan pa ko ni sumpay maunig himtang or update sa gymnasium na hinatag sa atong buotan nga congressman dire sa 5th district ability. Okay, mo ato ta guys kung diin kuan nagtrabaho. Okay. Onig gym guys. Atong bag-o nga gym na si kanang dako nga gym ita guys. Boss, sumpayan pa boss no. Asa ka? Nag-video ba? Video. Asa ang videohan nimo katong na to? Kani. Bossing sumpayan pa ni boss no. Saan ang video niya na? Ang i-update agon. Hindi video ni Manon. I-continue pa ni boss. Okay, mao ni manager diri guys sa nagtrabaho sa unsay pangalan ni bossing? Jim. Gym nga dako. Okay, mao ni hinatag ni congressman nga gym diri sa Matalom Liti o gibutang kini sa barangay San Pedro. Dako pa bossing no. Okay, maunig kahimtang sa tuang boss.